Hi, may buntag. Manghinaot ko ngayon kung ubanan karon sa atong buntagon nga mga pag-ampo. Magpasalamat ta sa Dios ug ato ang pangayoon ang atong mga sa grasya karon nga unta iyatang panalanginan ning adlaw karon. So ubani ko magampo ta. Atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo ug atong gipupontong itudlo ni Kristo saan pag-ampo og Dios Ama. So, manghinaot ko ngayon kung ubanan karon labi na itong mga taong may mga problema, sakit o balatian. Taga ikog pipila ka mga gutlo nga magampo tag magpasalamat ta sa Dios. Silungan ta sa ngalan samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Sumagot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot kini sa iyo tawag mayon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo para madlaw. Ug pasaylo ang kami sa among mga sala. Mayon nagapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinuna mo adlaw sa kami gikan sa mga dawatan. Kami panamamahayo, salamat sa mga adlaw nga idugang sa mga kinabuhi. Uban sa kung makinsunan karon nga idugan sa atong mga pagpangaligag mga pag-ampo. May na kami Ginoo nga imong dunggod ang amuang ipangamuyo diha kanimo labi na itong mga tao dunay mga sakit o balatian nga miduol nato tawagin ko Lord ang katapang nila labi na hit sa pagpugmad sa maayong lang panglawas ug manghinaot ko Lord nga itong dunay mga sakit ang karon nga nakiguban nato sa mga pag-ampo kung silang ayoon silang mga tagsa-tagsa ka mga sakit ug tugtulan mo kami sa mga ginbuhaton nga mahiuyon diha sa imong kasubuan o di mahisupag sa imong mga kabubuton. Lord, kining tanan mahimo lamang unta gumikan kay kami nagasalig ug nagatuo diha kanimo ug asaway pag-undang sa kanunay namong pangamuyo manghinaot mi nga imong dunggon kanunay ang among adlaw-adlaw nga pagkinahanglan ug labi na sa mga sakit ug balatian. Kining tanan Ginoo among pangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, may buntag sa tanan, no? Salamat kay sa iyong pag-uban sa atong mga pag-ampo. Manghinaot ko nga pinaagi ning tanan kini akong paambit diha ninyo aduna unta kini kapuslanan sa matag adlaw nato nga mga gibuhaton. O hinumdumi kanyo kanunay na ang pag-ampo nubanan og pagsalig pagtuo mga maayong buhat makaayo makawagtang mga problema o mga sakit o balatian. So kining tanan manghinaot ko nga inyong i-share sa inyong igalaan ug labi na gid usab sa naglantaw na to paki-follow and like sa ato ang mga inadlaw-adlaw nga mga pag-ampo. Ug ako mong gihangyo nga labi na kung doon na may mga sakit o balatian duo lang mo nato dire ang atong pagpanambal o atong mga pag-ampo pinagi sa pagtambal sa mga masakiton. Wa kini bili, wa kini kinahanglan presyo kundi sigon lang sa inyong kabubuton na gikan sa inyong kasing-kasing kung unsa po inyong ikahalad sa atong mga pamaagi, mga gasa, mga gift lang ang akong ginadawat diri. So daghang salamat ninyo, may buntag manghinaot ko at tanan nga nagalantaw nako inyong masabtan nga kining tanan ato pagpangalagad lamang sa matag usa ug atong ihangad sa kitasan nga unta dunggon niya ug ang inyohang mga problema atong matabangan diha sa pinagi sa atong gugma panaghiusa ug maghinaot ta nga ang kalinaw unta magoy ka nang magpabilin sa ato ang labi na sa atong nasod karon nga Pilipinas. So daghang salamat, may buntag, good luck and God bless.